Preparado na ang tanan sa pagbukas sa klase sa mga pampublikong eskwelahan karong adlawng Lunes. Kinagipahibaw ni Education Secretary Leonor Briones subay sa pag-auhag sa kooperasyon sa tanan aron magmalampuson ang pagkat-on sa mga kabataan. Ang report ni Nico Serino. Sa interview sa GMA Regional TV Live, gipadayag ni Education Secretary Leonor Briones, andam na ang tanan sa pagbukas sa klase karong Lunes. Makapila ka higayon nang nauswag ang pagsugod sa klase, gumikan sa nasinating pandemya sa COVID-19. So andam mi sa June, mas andam mi karong October. Unya daghan ang mga private schools sa Cebu o sa ubang parte sa Pilipinas, June pa nagsugod na sila. So kung usapan nato atong istoryahan ang pag-andam, andam as andam can be. Gipadayag sa ahensya, importante nga bisan sa hitabo, magpadayon ang pagkat-on sa kabataan, maong misagup sila sa lain-laing modalities sa pagtungha. Online, modular learning, bisan TV o radio-based instruction, himuon sab sa DepEd. Teacher ang mag-monitor kung gaano kalalim ang nauunawaan ng bata sa mga topic na inaaral, at teacher ang magbibigay ng karapatang yung appropriate interventions kung alam niya na ang bata ay medyo nagkakaroon ng kaunting struggle. Gipahibaw sa DepEd walay periodical tests karong tuiga apan may pamaagi ang mga teachers sa pagmonitor sa performance sa mga bata, masiguro nga nakasubay sa lessons. Pasalig nila, andam ang mga teachers muhimo sa tahas aron makakat-on ang mga estudyante. Wala ring periodical test. Ititira natin yung dati written outputs and performance tasks. So, habang sa distance learning, magsasubmit sila ng mga sagot nila sa mga quizzes, mga sinulat nilang reflection, o kung ano-ano pa na nagpapakita na may nauunawaan sila. Tapos, maliban dyan, magbibigay din sila ng magsasubmit din sila ng performance activities. Alang sa tuig 2021, may request unta ang DepEd og 1.1 trillion pesos nga budget apan 606.5 billion ra ang naaprubahan. Hinuon, gipasalig ni Briones, andam ang ahensya mo trabaho sa maong pondo. Gipadayag sab niya ang iyang kalipay sa pag-adapt sa tibok ahensya, labi na sa mga magtutudlo sa mga kabag-uhan nga gikinahanglan aron mabuhat ang ilang tahas ug makatabang sa kabataan. Ang na-unlock is creativity. Creativity and resources, creativity and methods of teaching. Ang edukasyon, na tulubagon gina sa teacher, tulubagon sa DepEd. Karon apil na ang ginikanan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.